This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang mga dagkong balita karong Huwebes. 41 anyos nga sakop sa LGBTQ sa Cebu nga Cebu gipusil patay. Tulo ka volt nga nakuha sa Pogo Hub sa Barangay Agos, Lapu-Lapu City giablihan. Lalaking nakamotorsiklo na taga-kan og puthaw nga tubo. Og managlahing disgrasya sa nakamotorsiklo sa Lapu-Lapu City mikalas og kinabuhi. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Maayong hapon ang kinang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya nga maghatod sa labing dako ug mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ug live dinhi sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo, ako si Alan Domingo. Anyos nga sakop sa LGBTQIA+ ang gipatay sud sa gibangang panimay sa barangay poblasyon sa Cebu nga kagabi. Motibos krimen padayon pang gisubay. Si Femari Dumabok sa report. Namatay ang bitimang sakop sa LGBTQ diha na sa Tambalanan human nga dali siyang girespondihan sa kapulisan ug sakop sa MDRRMO sa lungsod sa Cebu nga ug dala sa Tambalanan. Nakadawat og taho ang kapulisan alas 8:20 gabi sa duha ka sunod-sunod nga boto sa armas nga nadunggan sa mga silingan sa biktima gikan sa panimay sa biktima. Sa pakisusi sa kapulisan nga kabisado sa suspetsado ang lugar human nga gilikayan nga makuhaan sa CCTV camera nga gimontar sa biktima at tubangan sa giabangang panimay. Matod pa nanuktok ang nagbinugto nga suspect sa krimen ug yano ra usab nga misakay sa iyang motorsiklo palayo sa dapit human sa pagpamusil. Ang gunman na to sir is nag-inusara. Kaya ito medyo English sir, medyo kabaw siya sa lugar kay nakakuhan mo siya nga nilikay sa camera sir ba? Ditaan mo nga diagi, imbis na mawagi sa dani, agi sa tagilid sir. So sir, asob na nagkandak pa og kanang backtracking ang investigation ng atong mga personnel. Kapay tuig nag-abang siya dia. Ano niya? Ito, mo man siya kunta niya. Boto man yung gabi, dua ka boto. Padayong gisubay sa kapulisan ang motibo sa krimen. Usa na niini ang matod pa adunay mga pipila nga nakalalis ang biktima. Di pa mi ka kuan asa magsugod kay accordingly based sa mga kuan sa mga silingan sir is medyo nagkandaghan siya o kanang nakaalitan ang mga personality. Padayon pa ang hot pursuit operation ng batok sa suspect. Oba ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Usa ka 40 anyos nga lalaki ang naangol human na tagakan o construction material sa gitukod nga edifisyo sa Pope John Paul Avenue, Barangay Mabulok, Cebu City, kaganina alas 8:26 sa buntag. Ang biktima na ilang si Edgar Rago Gunato Jr. nagtrabaho sa usa ka bake shop haduol ra sa gitukod nga building. Sa pakisusi sa Mabulok Police Station nga samtang gipasaka ang tulog ka tubo ngadto sa 11th floor sa building. Aksidente kining natagak og nasabod sa electric wire. Dayon miuntol dihang mitugpa sa yuta og didto kini maigo sa biktima nga niadtong tungura nagsakay siya motorsiklo padung siyang trabahoan. Daling gidalas Tambalanan ang lalaki og ana karon sa luwas nga kahimtang. Samtang gipasalig sa kontraktor nga abagahon ang tanang galastuhan sa Tambalanan. Disgrasya sa dalan sa Talisay City nga naglambigit sa nagbisikleta nga wa mosunod sa traffic light. Samtang motorista nga kalit lang miliko ang nahulikam. Si Femari Dumabok sa report. Wa gihapon maleksyon ning ubang mga motorista nga nagsubay sa middle lane apan pag-abot sa intersection, diretso lang mo left turn. Sama nining motorsiklo nga nagsubay sa middle lane nga milahos sa pag-left turn paingon sa Barangay San Isidro. Hinungdan nga naigo kini sa taxi nga naa sa inner lane nga paingon sa Dakbayan sa Sugbo. Mato ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda, nga sayop sa motorista ang nahitabo. Hinuon wala ra maangol ang motorista o nagkasettle ra ang duha. Di kita mo kumpiyansa labi na ginugnaata sa middle lane, unya mo left turn data, so di kita mo kumpiyansa. So dapat mo pabilin ta sa atong kaugalingon nga linya. Samtang maing pagkatumba nining nagbisikleta og duha ka sakay sa motor, human magkabanggaanay nga nahulikam sa Talisay City Command Center diya sa may Dan and Bacalso sa Barangay Tabunok.
Gikan sa north ang nagbisikleta apan kalit lang miliko bisan kun stop ang signal pa left turn. Samtang nag-go signal pa ang palaho sa north. Dili kayo kusog ang impact kay hinay lang ang pagpadagan sa motorsiklo. Mato dito mulak nga bisan nagbisikleta ang ayang musunod gihapon sa traffic light. Mga bisikleta nga doon natay ordinansa dinhi sa Talisay way back 2012 nga ang mga bisikleta di gid exempted sa traffic light. So ato sila nga wagon nga mo follow lang sa ato ang traffic light. Oba ni Godfrey Relien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Usa critical samtang duha ang samdan sa panagbangga sa duha ka motorsiklo sa barangay Pahak, Lapu-Lapu City kaganinang tungang gabi. Samtang laing motorista usab ang patay sa disgrasya sa barangay Paho sa miaging adlaw. Tiluan meron din na adunay live report kabahin nini. May. Lan matod sa spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office nga brain dead na ang 45 anyos nga motorista ug nakomatose paghihapon kini hangtod niining mga orasa. Sa video nga kuha ni Aniel Godinez, makita nga giswayan pa pag-revive sa mga personnel sa Lapu-Lapu City Rescue ang 45 anyos nga motorcycle rider. Siya ang gikatahong nagrabihan human malabay. Samtang ang laing motorsiklo nga gikabangga niini gimaneho sa usa ka 33 anyos nga lalaki ug may angkas nga 22 anyos nga lalaki. Ang duha na nagpingit usab sa kasakit sa mga samad nga ilang nahiaguman. Mato di Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nagsubay sa managlahing direksyon ang duha ka motorista pasado alas 12 kaganihang tungang gabi. Ang 45 anyos nga lalaking motorista nagsubay sa Hangar Aviation Road padung sa Barangay Buaya. Samtang ang ikaduhang motorsiklo nga giluwanan sa duha ka mga lalaki. Nagsubay usab sa Hangar Aviation Road patubang sa Barangay Basak. Apan pag-abot sa T-Junction sa Hangar Aviation Road, diretsong miliko pawala ang ikaduhang motorsiklo. Wala makuhai sa CCTV sa Barangay Pahak ang aktwal nga panagbangga sa duha ka motorsiklo. Hinuon padayon pang gisubay sa Lapu-Lapu City Police ang ubang establishmento sa dapit nga may CCTV footage sa aktwal nga hitabo. Initially, kuha na to ni si Party B gyud kay siya may maneuvering vehicle. Nga ikaw maneuvering vehicle, i-cleared sa na nimo wala by going straight kay ikaw may mo kuha og pikas linya. Kuha kag pikas linya, i-cleared sa na nimo di ka mo ditsog liko, natanless cleared ng area. Gisusi usab karon sa Lapu-Lapu City Police kung pareho bang nakainom ang tulo ka mga lalaki. Sa pagkakutlo ning balita, parehong wa pa makuhaay og habig ang mga biktima ug ang ilang mga pamilya kay pulos pa kini na-admit sa hospital. Gitataw hinuon sa Lapu-Lapu City Police nga hayag man ang maong dapit ug posibleng kusog ang dagan sa duha ka mga motorsiklo. Pero kanila lagi mga orasa, mga kadlaw na pampanti na kaya mga riders na to nga pakusog nagdagan pero mo lagi na limot sila nga ang basic nga og na intersection mahunong kita. Samtang sa laing disgrasya nga nahitabo sa Barangay Paho niadtong Martes pasado alas 9 sa buntag, patay ang 56 anyos nga motorista human kini malagpot dihang naigo ang iyang manubela samtang misuway kini paglusot sa usa ka fuel tanker ug pampasaherong multicab sa may ML Quezon National Highway. Base sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Traffic Enforcement Unit, parehong nagsubay sa samang lane ang fuel tanker, motorsiklo ug multicab gikan sa Barangay Paho paingon sa Barangay Poblasyon. Pag-abot sa mga U-turn slot sa Barangay Paho, parehong nihunong ang naasoy mga sakyanan kay gipahunong sila sa traffic enforcer. Dihang gitugutan na silang makalahos, gikatahong misuway paglusot ang motorsiklo sa tunga sa fuel tanker ug sa multicab, hinungdan nga naigo ang manubela sa motor sa fuel tanker. Natumba ang motorsiklo ug nalagpot ang biktima. Wala unta kini mapasok ilawom sa truck apan nangabali ang iyang ribs sa impact sa iyang pagkalagpot nga misangpot na sa pagkaigo sa iyang baga. Walay fault ang tanker kay going straight naman siya, hinare ang padagan. Pero malagi na ang court na may mo decide ana og in kaso dili sila ma-settle within sa level sa ilahang duha. Anang i-elevate na to ang kaso. Lan subling pahimangno sa kapulisan ngadto sa mga motorcycle rider nga di magpalabi sa pagpakuso og dagan ug likayan ang pagsikit sa mga dagkong sakyanan sama sa mga tanker. Lan? Okay lang, salamat Luan Mirondina. Human sa pito sa kabuan,
Dihang gironda ang Pugo Hub sa Lapu-Lapu City. Gibuksan na ang tulog ka vault nga nakuha sa establishmento sa Barangay Agos. Kung unsa ang sulod nini atong sayran pinaagi nining report. Gibuksan ang mga vault nga lakip sa may ebidensya nga nakuha sa Pugo Hub dihang gipahigayon ang operasyon sa interagency ni atong Agosto 31. Gihimo kini sa NBI Severo compound and gihipos ang mga ebidensya sa safekeeping room sa NBI Severo. Natigayon ang pag-abli human gipaboran sa korte ang motion sa ahensya nga ablihan ang tulo ka vault nga nakuha sa Pugo Hub sa Lapu-Lapu City. Ang pag-abli gisaksihan sa Lapu-Lapu City Regional Trial Court Executive Judge. Human sa gipahigayong briefing giablihan ang safekeeping room. Gi-inspeksyon una ang mga vault. Una kini gipagawa sa open area, then gihimo ang pag-abli nini. Tungod sa kagahi gigamitan og electric grinder ang mga vault aron kini maabli. Nakuha gikan sa unang vault ang 8 ka yawi sa sakinan, samtang 83 ka mga cellphones ang nakuha sulod sa ikaduhang vault. Sa katapusan og ikatulong vault, nakuha ang mokapin sa usa ka gatos ka cellphones og 3 ka mga Indonesian passports. Subay sa nakitang cellphones, gikrakdang moduso og laing motion ang NBI sa korte aron maablihan kini. Dako ang pagduda sa NBI Severo nga gigamit ang mga cellphone sa illegal pugo operation. Kasamtangang giandam sa ahensya ang dugang kaso nga ipasaka patok sa 17 ka mga tao diin 16 kanila mga langyaw. Una na silang napasakaan og 7 counts of qualified human trafficking case. We will be applying a court order for that, the disclosure of computer data that can be used for additional charges like money laundering, the scams, the investment scams, the love scams, the illegal gambling scams. Akusado nga naa sa kustodiya sa PAOCC sa kauluhan dalhon pagbalik sa Lapu-Lapu City karong Oktubre 3 alang sa ilang arraignment. Together with the PAOC, we will be securing not only the accused but also the witnesses that we will be presenting before the court to prosecute the case. Idugang ni Attorney Oliva nga nakig-alayon na sab kanila ang DILG o ang BIR nga mihimo og kinaugalingong imbestigasyon sa nasgutang pugo operation. Wa muluwat og pamahayag si Oliva sa pangutana kung adunay nalakip nga mga local official sa giimbestigahan. The DLG on the part of the local government's involvement, if any. The Bureau of Internal Revenue on part of the taxes. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Usa ka parking boy nga gayong nagbinuang siyang kauban ang patay. Human gibunalan og kawayan. Matod pa na pungot ang kauban niya. Naitabo kini adtong Martes pasado alas 3:30 sa hapon sa Dan sa may poblasyon 6 Dumaguete City. Patay na dihang miabot sa tambalanan ang biktimang si alias Victor nga taga Bai City. Sa inisyal nga investigasyon, nag-arrange ang biktima sa mga nakapark nga motorsiklo o kalit nga midool ang suspect. Dayon punal sa kawayan sa ulo sa biktima. Misuway og ikyas ang suspect apan mitahan raw sab kinis kapulisan human giadto sa iyang gipuy-an. Sa iyon ning simanahan nagtigom ang local school board sa Dakbayan sa Mantawi. Sa tigom ilang gisgutnan ang pagbahin-bahin sa 700 milyones pesos nga gahin ubos sa Special Education Fund. Ubos sa balaod, tipakan og 1% ang makuliktang buhis sa kagamhanang lokal aron ilain og itagana alang Special Education Fund. Sa habig sa gamhanan sa Dakbayan sa Mantawi, ang mayor isip local chief executive may chairperson, co-chairperson usab ang City Schools Division Superintendent. Pipila sa mga sakop sa LSB, mga chairman sa Committee on Education sa Konsehos Dakbayan.
City Treasurer, presidente sa Parents Teachers Association, representante sa mga magtutudlo. Nauyunan atol sa tigom sa Mandawi City Local School Board sa pagtagana og gahin sa pagpalit og mga learning materials, school kits, science equipment, classroom renovation ug uban pang mga infrastructure projects. Mga nightly activity at tubangan sa Talisay City Hall, sugda na ug mga adlaw. Tipig kini sa kalihukan subay sa kapistahan sa Dakbayan sa Talisay. Si Femari Dumabok sa report. Gihimo ganiyang buntag ang final coordination meeting sa mga department head nga nangulo alang sa mga nagkadiyang kalihukan sa dakong piyesta. Pagsiguro nga malinaw ug malampuso ng mga kalihukan. Mato sa Talisay City BPL officer nga anaa sa 70 ka mga gagmeng magpapatigayon ang mamaligya og mga pagkaon, dry goods ug mga services at tubangan sa Talisay City Hall sugod ugma sa gabii. Gipaabot nga malinga og haom alang sa tapok-tapok sa pamilya, magbarkada o di ba kahauban sa jowa o bisan mag-inusara. Adunay mulingaw usab nga mga banda. Naasa tay banda sa City Hall o sa poblasyon, ma'am. So ma-enjoy yun ang ato mga mamistahay o manuroy taga-Talisay nga mga vendors, ma'am. Mga SME ganun? Yes, ma'am. Mga micro-small business enterprise. Para mas way nga makatabang sa nila o sa ekonomiya sa Talisay. Gisiguro usab gyud ang kalimpyo samtang nagpaday ng mga kalihukan. Nagbuhat ang mga area asa ibutang ang ato ang mga trash bins o ato ang dump trucks. So kung magsugod og mag-alas 6, nanatay mga tao nga naa sa area o ni automatic ang mga basura itkarga sa mga sa dump truck. Why rerouting palibot sa Talisay City Hall apan gipasidan ang mga motorista nga moagi sa dapit nga maghinay-hinay lang aron makalikay sa disgrasya. Magbutang ta og mga tao sa gawas aron para si kaso lang udunay daghang mga tao nga motabok. So ato lang ang hug nila nga maghinay-hinay lang sila sa pagpadagan labi na gid og moabot duol sa City Hall. Uban ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Duha ka police outpost ang gipahimutang sa strategic area sa lungsod sa Minglanilla. Gahapon gilusan sa kapulisan sa lungsod sa Minglanilla ang pagpahimutang sa mga police outpost sa mga bising nga dalan sa Upper Tulay ug Poblasyon Ward 4. Naitabo usab ang pagpinirmahay tali sa IP sa Minglanilla Police Major Mark Don Lianza, Minglanilla Mayor RG Binad ug ang mga barangay official. Kinsa mipadayag silang commitment sa pagtinabangay alang sa kahamsay ug kalinaw sa lungsod. Sa maong mga outpost ipahimutang ang pipila ka mga pulis usa kini sa mga pamaagi nga mapakusgan pa ang police visibility sa lungsod aron pagpakgang sa adunay mga daotang plano. Makatabang usab kini sa pagresponde kung adunay emergencies. Kapin 300 ka mga opisyal sa barangay sa tulog ka mga lungsod sa Barili, Badyan ug Alcantara ang gibansay-bansay kabahin sa Public Financial Management. Gipasugdahan kini sa Association of Local Budget Officers sa Lalawigan sa Sugbo. Gipasabot ni Edgar Mabunay, ang Talisay City Budget Officer ug kasamtangang Treasurer sa Kugpungan sa Asosasyon nga ang pagbansay-bansay gitumong aron masayo ng mga opisyal sa saktong paggamit sa pundos sa kagamhanan. Mato niya, dili basta-basta ang pundos sa gobyerno tungod kay nagkinahanglan kini og ordinansa aron maggamit. Sa training, gipadad-an ang mga opisyal sa barangay nga mamahimong mag-atubang sila og reklamo kung mapakyas magsubay sa saktong pamaagi sa paggasto sa pundo. Mga barangay officials and kaning employees about public financial management, budget preparation, the execution. Now, what are pan di ba kay para dili sila in kaso di magkadimaong di makuan sila sa COA. Dugang duha ka barangay sa Lapu-Lapu City ang gideklarar nga drug cleared atol sa deliberasyon nga gihimo sa Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing kagahapon. Kini ang Barangay Ibo ug Talima. Mato ni Gary Lao, ang pangulo sa City of Lapu-Lapu's Office for Substance Abuse Prevention, konklusa ning pagkalakip sa Barangay Talima sa mga nadeklarar nga drug cleared hayan. Hingpit ng drug cleared ang tibok isla sa Ulango. Sa kinatabukan, adunay 13 ka barangay sa Lapu-Lapu City ang gideklarar nga drug cleared diin na pulo nini
mga island barangays ug 3 ang nasa mainland Lapu-Lapu. Samtang napabilin gihapon sa barangay Kauhagan ang drug-free status nini sukad sa 2019. Ang mga barangay nga una nang nadeklarar nga drug-cleared dobling ipaubos o ipaubos sa validation matag 3 ka buwan aron masigurong napabilin ang status nini. Ang Lapu-Lapu City adunay 30 ka mga barangay. It's a good manifestation that here in the city of Lapu-Lapu, atong gipanghimusgan, atong gipaningkamutan to make sure that our community, especially in the Olango Island, na madeklarar na yun siya nga drug-cleared. Nadiskubrihan sa mga otoridad ang mga gitanom nga marijuana sa utlanan sa barangay San Jose ug barangay Mandawo sa Bayawan City, Negros Oriental kagahapon alas 5:50 sa hapon. Maabot sa 5,000 ka mga polygrown marijuana ang gipangibot o gipangsunog sa otoridad. Pipila sa mga marijuana gidala usab sa laboratory aron ipaubos sa eksaminasyon. Gibarabana ng kantidad kini usa ka milyon ka pesos. Matod sa hipis sa Bayawan City Police Station nga si Police Lieutenant Colonel Juzon Paralag nga naagian na nila ang dapit padung sa barangay Manduao aron mag-serve og warrant of arrest sa usa ka tawo apan nabantayan nga daw susama sa usa ka marijuana ang tanom nga ilang nakitaan sa Bukirang Barangay. Nasayod ng kapulisan kung si kinsa ang nanag-iya sa yuta nga gitamnan sa marijuana. Tulog ka mga weather disturbance ang gibantayan karon sa Pag-asa Visayas sa sulod og sa gawas sa Philippine Area of Responsibility. Ang duha ka LPA ang anaa karon sa sulod sa gawas sa Philippine Area of Responsibility matod sa Pag-asa. Minus ang kahigayunan nga mamahimong bagyo. Samtang ang tropical depression nga anaa pa karon sa gawas sa PAR ug may gilayon nga 2,615 kilometers east sa Central Luzon. Kung makasulod sa Philippine Area of Responsibility mo recurve ra usab dayon pagawas sa PAR apan posibleng pakusgon ini ang hanging habagat nga makapikto sa kasadpang bahin sa Luzon. Samtang dinhis Kabisayan taas gihapon ang tsansa sa mga localized thunderstorms tungod sa ITCZ kon Intertropical Convergence Zone. If in case makasulod o ma-develop ka ng bagyo, mahatak gihapon ng habagat o the southwest monsoon, mostly makaapekto sa western section ng Luzon area. Pero sa Central Visayas, sa Eastern Visayas, so far, 3 to 5 days is generally fair weather. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Human sa pagsaka sa mga kaso sa dengue sa Barangay Umapad, mga personnel sa Barangay Health Center uban ang mga personnel sa barangay mipahigayon sa mga kalihukan aron pagminos sa mga kaso sa dengue. Matod ni Arlene Gono, public health nurse sa Barangay Umapad nga gawas sa cleanup drive, mipasayog daw sab sila og mga pulong-pulong isip kabahin sa dengue awareness campaign. Lakip sa giatagan og pulong-pulong maong kahugpungan sa mga senior citizens sa Barangay Umapad nga gipahigayon sa Umapad Mini Gym. Gawas nini, miapod-apod usab sila og mga flyers sa Purok Limoncito, Manstil 9 ug Manstil 10 uban sa mga Purok Leaders Health Center ug Responder Staff. Karong bago lang, nakapahigayon na usab sila og misting operation sa Purok Limoncito nga mao'y labing adunay daghang kaso sa dengue. Sukal sa Setyembre 23, adunay 58 na ka mga kaso sa dengue ang natala sa Barangay Umapad Health Center. Nakurat og nasubo ang mga government officials sa probinsya Sugbo tungod sa kalit nga pagpanaw ni Sibunga Mayor Lionel Balondong Bagkaltos. Mipadayag sa kasubo ang kagamhanan sa lalawigan Sugbo sa pamilya ug sa mga mulupyo sa lungsod sa Sibunga. Usa sa nakalitan sa kamatayon ni Bagkaltos si Talisay City Mayor Samsam Gulyas. Nahugno si Gulyas sa kalit nga kamatayon sa higala ug leader sa alayon sa unang distrito sa lalawigan Sugbo. Mato ni Gulyas nga gikauban pa niya si Bagkaltos sa gabi sa wa pa kini mopanaw. Nipadangan usab ang mga opisyal sa nagkalain-laing nga hinsya sa gamhanan. Si Bagkaltos ang matod pag-atake dihang mopaingon na unta siyang opisina.
Nadala pa kinis tambalanan apan nagkabsan yun kinis kinabuhi. Samtang gihapmas karon ang bandera sa munisipyo sa lungsod sa Cebu nga isip ilang pagpakita sa lungsod sa Kasubo sa mitaliwan nga amahan sa lungsod. Napabarog na pagbalik ang mga public comfort room alang sa taga Magay, Barangay Tangkis, Dakbayan sa Talisay. Miabag sa kamhanan sa Dakbayan o sa Talisay City Police ang grupo sa mga professional aron mapaayo ang naguba nilang mga pansayan niadtong bagyong Odette pa. Mihangyo sila sa kamhanan nga matabangan aron aduna sila dissenting pansayan aron usab mapabiling limpyo ang ilang dapit. Sa pagtugya ni Mayor Samsam Gulyas sa bagong pansayan sa mga mulupyo, mapasalamaton siya sa pribadong sektor nga midonate sa mga materyales nga nagamit sa makawani sa aksyon agad team nga maoy nagtrabaho nini. Mitambong usab ang kanhi hepe sa Talisay City Police, Lieutenant Colonel Gerard A. Spilare nga maoy nagpasiugdas proyekto kaniadto. Ang proyekto ang gibalik pagpatuman sa kasamtangang hipis sa Talisay City Police isip tipik sa programa sa Uplan Limpyo Talisay nga naglakip sa pagtabang sa komunidad. Simbol na dapat kung nandun yung project na yun ay dapat in return naman sa ating mga constituents ay they don't go sa mga illegal activities, no? Kasi 'di ba ang CR ang simbolo ng kalinisan. Force multiplier, sila po yung magme-maintain and then parang sort of kwan na rin po ng livelihood nila. Kaya magbayad man yung iba doon maki-CR. Sa nagkanindot nga duwa karon sa school members sa season 100 aduna nay upat ka mga daog ang Litra Knights suman ilang gipukan ang EAC General sa score 7-5, 7-3. Atol sa duwa ilang best player si Kevin Santos human makahipos og 17 puntos, 6 blocks, 5 rebounds ug 1 steal. Samtang sa team standing padayong naguna ang Binil Blazers nga aduna nay upat ka daog ug usa ang fieldy. Samtang ug mga adlaw mga kapuso, September 27 laing duwa na usab ang atong masaksihan kay magharong ang Mapua Cardinals versus San Sebastian Golden Stags ug LPU Pirates versus Binil Blazers. Makita ka na sa Heart of Asia alas 12 sa udto ug alas 2:30 sa hapon ang ikaduhang duwa. Kini ang bagong awit nga dalit sa Japanese trio nga Sky Garden, ang Sorry Demo ubo sa LG Records. Gipaambit nila nga ang Sorry Demo usa ka Japanese words nga nagpasabot nga kahit na. Gigamit usab kini nga OST sa kapuso historical family drama nga Pulang Araw. Opisyal nga gipagawas kini sa tanang music downloading app niadtong Biyernes, September 20. Konnichiwa po mga kapuso sa Central and Eastern Visayas. We are Sky Garden po. Please hopefully listen our third single with Jillian Ward, Sore Demo Kahit Na. And then hopefully pupunta na rin kami dyan sa Cebu. Gusto talaga namin kasi ang dami namin rin fans. Mukapinto nga sa million ka views na ang teaser video sa Bubble Gang nga Binibitin. Danganang daw nahugyaw sa ilang music video nga version sa Bini nga Salamin ang Salarin Salarin. Makita ang kinatibuk ang video karong Domingo, September 29, alas 6:00 sa gabi sa GMA Network. Samtang makita ninyo kining maong episode sa official website sa GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede usab ninyo mabisita ang among official YouTube channel, GMA Regional TV, ug i-click lang ang subscribe button. Alang sa labing init nga mga balita gikan sa mga rehiyon. Buot namong pasalamatan ng mga kapuso sa lain-laing bahin sa Pilipinas. Apil na mga kapuso nato abroad tungod sa GMA Regional TV Local News Matters. Kami, ang GMA Regional TV Balita Misdak, kinatibukang pwersa
alang sa mas dakong misyon ug mas salapad nga pag-alagad sa nasod. Noy bintag adlaw na lang, Pasko na, ngayong hapon mga kapuso.